ka? Mag-isa na kuya, slide na yan, slide na. Slide na kuya. Slide. Foolish! Ready na mo? Yeah! Let's go! What's up guys? So guys, naabot ito sa Hindang Cave. So, pa din may abot di ay. So karon padong nimi sa Hindang Cave. Pag-walk pa mi for about 1,000 steps from here. Actually guys, ako mga kauban, mga taga-Visca, mga traveler din na sila. Look, say hi guys! Okay, Ila. First, gusto na siya. Antoinette. Okay, huy, asa mo? Yo. Nag-vlog ta. Okay, si Aya, kisa pa man eh. Oh, may ka, hi. Kisa pa niya usa. Lala. Hi, Lala. Boy, si mo pala, Ila, bahala mo. Oh, na, di ay. Okay. Hi. So na, mamaktas amin, no? Balik 1/4. Lalo, saag din eh. O, basta masaag mo ha, nakabutang this way. O, taga na, mga unggoy. Kuya, pwede mga tanah ko yung layo pa ang kuan? Oh, dadaga pa. Layo pa. Wala usa. Wala usa. So, salamat kuya, bye-bye. God bless. Butan kasi kuya guys na nangyay ko information, itukan gid siya ni uban kay snappers, mga good diba aya? Kaya ba mo guys, ganyan lingaw ka siya kauban kay. Ay, naging sabo-sabo. Okay. Next ko na mag-travel, isa din taga Bukid no. Uy! Joke ko. Taga-Visca, taga-Visca dahil. Guys, actually, sa una is semento-on, batoon, dagay karon kinaka-semento na. Dapat man daw kay ako. Di ko pwedeng baktas sa batuon. Nail, Lice. Laisyo. Wow, pilihan niyo guys. Asa day? Number 1 nga, turista. Muna siya ang usa sa mga exotic nga mga Albino unggoy. monkey. Muna siya ang pinaka-the best na tourist ng mga kauban. Kaya artistahin na siya kaayo. Okay. My goodness. Padaw na gid may saka. Medyo dalim. Magriwang jud ko. Huwag hanga ko guys. Dilili mo saka. Oh my god. Whew. Okay, a short brief guys. Hindang Cave is located at Hinda actually. Ha? Hindang is dako siya. Then Bukidnon sa gamay. Then sa Hindang Cave na siya cave actually kay Hindang Cave good. My goodness. Then napo siya unggoy. Na unggoy. Okay. Like, Gapa na. Unggoy. ikaw mo good. Ha? Dugam ko na unggoy kay ba mo ko na. Baka ma-inform. Asa di ang swimming Zay? Asa ang swimming? Unya, do suba na. Sa bukid ta pa doon, dito pa doon sa Na dagat may ta. suba na. Lagos lagi ka. Sapa ba? Wa mo gui. Wa may suba good. Mga pirtagano sa kabaw, tugway. My goodness. O ikaw ka. Okay guys, na ang souvenir shop nila guys, dahag kapilian. Actually na aslay. Kuan pila tay tag 180.
Nay 180, nay 200, nay 160. Affordable lang kaya lang mga products here guys, no? Yung t-shirt, ito pila. Depende sa size na ay... Kanya, 200. So if ever ma-visit mo doon sa Hindang Cave guys, dapat magkuha dyan mag souvenir para naamoy handumanan sa iyong pag-travel. Okay. Like this. Saan ka humot? Day! Ohab. Doon! Kisa man sa tunot, ohab. Eid, ang... Ah, Nag-prefer ta kay atar na guys. Manaka na ta. Araching. Agaso, magod agaso. Okay guys, tapos namin nagpa-register ni Kuya. So, we're gonna go up and down later. Uy, tanawa nakabutang oh guys. Dapat makahibaw mo ani. Avoid feeding of mild animals. Okay, tanawa guys ha. Avoid feeding of animals. Oh, nagaday. Sorry. Tara na day. Namali. Lagob lagi. Okay, okay. Unya ka lang. My goodness. Hala ha. Day, taga na yung mga ikson day. Uy, isa wakwak man. Di mo na pagtawag. Hala na lagi ninja daw eh. Ninja. Baho dyan siya. Maana daw mo, di ba? Okay. See? Tayo naman nakata guys. Let's go. Okay guys, we're gonna go up na. Actually guys, I've been here for actually gikan ako dito sa una for high school. High school ba to? Sa una good to. Ito namiyak na sila guys. Kapoy mo saka-saka. I'm not good with stairs. My goodness. Oh my god. Guys, okay mo? Okay, first thing guys, something smelly here. It's because of the pee or ang baho sa langgam. Muna siya nga baho. And they keep on complaining. Hay, ba gunitin unsa mo mo? Nangitas lang unggoy guys. Oh my god, mo na jud ni. Let's go montage girl, let's go montage. So guys, daghan sila opinion about sa Hindang Cave. Ako na, baho ako na. It starts from her. Grabe jud, as in, kakapoy jud dire, as in, di jud lalim magsaka-saka dire mo na mo, ari gani mo, sure gyud nga taas jud mo hangin kay ang pagpasakangan hi. Di lalim, mo na. Next. Okay ra, relaxing kayo siya. Hindang Cave was very odorous but nindot kaayo guys. Makita ka sa marag biska feeling si Ana. Ang ako na ko Andres hindang as in baho jud pero okay ra kay nindot ang view. So, Hindang Cave kay bago pa ako na kanina then. Nindot siya guys, experience. You should try it. Aga. Ako na dai. Ako na. Ano si Aya? My goodness. Sige, go! Ako experience dire kay medyo bitin upo kitas unggoy ug mga kwaknit. Joke. Ay mo na to oy sige ako na ipasa kay abi pa lang. Wa may mga unggoy dire. Naiusa. Pasa na ako. Hi, I'm Maika. Ako'y kasulti kay na Stairway to Hell. Kapoy kayo sa kaon. Okay. Padong dita. So guys, muna siya ano, mga ako na may kaya may interview kada usa. So mangita na may unggoy. Okay. Ako, Jud? Adi, Ako? Let's go guys.
Sure, ha, dapat. Guys, dito po. Hoy, guys, I'm scared. Okay, guys, musunod kami sa cave, but dili mi short. Mga gahay magulo ha. So, dili mapabili mi kay mga buutan man may mga buutan eh. So, there mi. Okay. Guys, nanay monkey. Hala. Hello. Siya mga on. Manguha na siya. Hello. Oh, I know what you want. You want water. I can't give you water. I'm so sorry. Kuya, basig ako ng lens. Hey guys. With the monkey. Sabi ka bulasting. Hatag. Fuck, we're gonna die. Sabaan dito, ani. My goodness. But first, let me take a selfie. Let me take a selfie. Can you guys help me? So mga to guys, no, nahuman nagpa-picture sa mga unggoy dito sa Hindang Cave. So karon ang among last nga tuon is ang zip line. Yeah. Which is na pinakalas nga mga tuonon. So kung saan ang zip ang paghikap sa unggoy nimo day. Ba, yeah, daray. Hoy ba agad jud awas mi katong ilailahon. Hello. Hello. Hello, come here. Bye-bye. So mo to siya si Junjun. Guys, ikapoy na jud ko guys. Guys, tabang. Come on. Ikapoy na ko guys. Tiyo ko na. O, saan na? Hugaw kay ko na. Yung dool mo ko dali si... Sa pangato niya? Yan niya? Katong ganyan nga unggoy ba? Sa pangato niya? Bal? Yeah, si Val. Friends naman ni Val, guys. Val. See you soon, Val. Hoy. Hoy, palit Zay na. Mamiya mo. Hoy. Kaya ka, Zay. Gamay. Hoy, gamay. Guys. Ah. Hi! Go. Go, Val. I will go up faster. Okay mo na na. So, go best. Kaya mo yan. Cheer up. You can do it. Hindi na ko. Tawag ko ambulance. My goodness. Okay, 911. Yan, dili dapat para kamoy jud. Yes. Finally. Pero na pa dun. Best na. Taas pa na pa dun. Yeah, guys na. Hingabot na dyan ko tayo guys na. Kapo dyan kaayo. Tigil din kuya. Grabe punta dyan. Kabas, madok. Mutata ni kuya. Kuya, makadog na kung zipline kaya? Dog? Walang testingan guys, be? Oh my. Ay, okay ah. Okay ang zipline. Saman. Zipline to dili. Zipline. Hala! Oh my God! Guys! Look ang zipline guys, look! Oh shit! Zipline tata. Hala! Ready na mo? Ready na mo? Dili! Ready na ka?
Gigilbahan ako. Ikaw, ready na ka? Ikaw. Yeah! More ready na dyan ko. Taka, let's go! Zipline! Woo! So guys, no, mula gan ako sa Japan. Sad mi ana Flying. Oh, sure. So may sa first step guys, so ito ni. Muna kita og life jacket. Pero wala si jacket kitang tang ko. Ala. Kulba na ako guys. Kaya libre ambulance okay na ibot ito kaya no. Libre ambulance. Pwede asa man tayo mag-construct pre? Gadto siya bishka. Taga-asa ganin ka? Sa gabi. So nabago ko daw ang cam no kay kalubato naman siya so kinis ako gamiton. Kuya, ay lang hugtag maya kuya kay or may nagmahal niya kuya. Woo! Daghan. Yan kay gibiyaan. Ah! So mga to guys no, ready na mi. So ready na mo? Yeah! Let's go! Guys, mga na ganyan akong gihuwat. Holy shit, no. Guys, bravery guys! Oh my god! Gikulban ka! Let's go! Magdesa na kaya, slide na yan, slide na. Mag-slide na kuya. Slide. Oh guys! What the fuck? Oh, thank you kuya. Okay. Sige, pausa. Thank you kuya. So guys, Amat pausa, palihog. humana ko guys. Saka pa. Humana dyan ko guys. Saka pa. That was so amazing! Oh my god! What's up pa? Nindot ako yun! Ninang hawa kayo. Maghuwat sa tanila guys! Sige. Iya kay nagatukak siya. Siya to bang Choy! Nice ka Choy! So mga to guys no, okay nahawa na ang video so nalobat nun so dinito ako to then mag-teleport sa ta and ready, teleport 1, 2, 3 and wow! Situation and 1, 2 go! Hey guys, thank you so much for watching our video. If you like this video, make sure to give it a big thumbs up. Don't forget to comment, subscribe, and lots of love. Bye! Just love! Just like my summer! Araw-araw. Oh, bloopers!